RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maganing usa ka lalaki nga taga Pulang Bato, Cebu City. Ang tumatatampo nagdasangan nga Joey. Mararbaho ba sa syudad? Oh, may dako man tindahan nga nagtao. Gitrabaho ba sa kong tiya nga byuda nga to syudad. Mao akong dadun aron makasulod kong trabaho. Unya, ako? Ugunsa naman lang ko kung tuwa ka na sa syudad. Oh, kung gusto ka, kitang duha may trabaho. Ako nyon si tiya nga kita lang duha rekomendar niya siya nga amo. Okay ka? Unya, di ba ko suhito sa syudad? Tingaling masaab ko. Unya, mawa ko. Kuya bitaw ta. Ay gadlok. Ako'y bahala nimo. Oh, kita mo na. Dawat at duha. Lakas kitang bakit. Kinahanglan nga dili ninyo usika ng akong pag-recommend ninyong duha sa akong amo, ha? Dili gid magtinapulan. Makasali ka tiya. Dili ba may mga tapulan si Flora? Dagan kayong salamat na nga. Uy, mananggod. Hatiya na lang isang pit na ko. Ayaw na lang pangiglain. At umasa ka mo puyo, tipon sa among bay, kauban si Joey. Magkatagal lang unya ko kada sweldo, tiya. Hasta sa ko tiya. Ano magtabang sa si Flora nimo ba? Di ko ka mo obligahon, ha? Pero kung muhatag yun mo, ako lang sang dawaton. Maayo na lang sad, makatabang-tabang sa gasto sa bay. Teka, salamat tiya ha. Ipasalig naman nimo. Nga, di ka kamauan naman ni Flora. Isaad ko na. Tipon ka og kwarto sa imong igagaw nga si Benjamin, ha, Joey? Samtang kami si Flora sa akong kwarto. Kami mo magtapad. Oh, abit ko kami si Flora mag-ipon sa kwarto tiya. Pasumbag ka. Kawidya na tayo, kawidya na. Di ba yung mag-usap sa kwarto kay delikado? Asa ramang good unya na ba? Kung makahuna-huna na gin mong duha nga magminyo. Oh, ako agad ako Flora ba? Kung naingon siyang andam siya magminyo mi, o ako siya minyuan. Hoy, sir. Tabangan una nato ato mga ginikanan, no? Una ta magminyo. Kana mo ka na sakto, mo na husto. Tabangi una ninyo ang inyong mga ginikanan. Asa ramang good ng kaminyoon. Kung andam na gid mo financially, o kung nakasiguro na gid mo sa usag-usa. Oh, ako nakasiguron mo kung Flora ba? Joey. Igo na mo, ana. Mga tuog na ta. Sa'yo para ba taog ma? Ting sweldo ra ba? Ay, mudagsang ang mga mangumprahay. Mga tuog na ta. Oh, uy. Si Flora. Ano yung sa seryoso ang islang nasultihan ni si Sir Patrick? Nga anak sa mga amo? May problema ba ka? Oh, tuwa na si Sir Patrick. Nakabiya na. Ako nulong si Flora. May kay mingaw-mingaw pa. Ako siya po tanong kung si tuyo ni Sir Patrick niya. Oh, ibalik mas agi si Sir Patrick. May nalimdan kasi sulti kang Flora. Sa lunch break na ako magkisulti kang Flora. Naintriga ko na. Mura mo ko gikulbaan. Oh, unsa? Nanguyab siya ni mo? Indaya na tingog ni mo, tingali may makabati. Hanggaw niya. Naminyo man siya na ko. Labot pa sab. Naipo siyang uyab ta. Hinayar ka ng papa ni mo. Di pa sitan-an na po niya. May laing na ipaw nga, nanguyab siya na ako. Iyak ng tantangong sa trabaho. Lakip ka. O sabi gusto niya. Naminyo man siya. Himo kanyang kabit. O ba? Kulatahon ko na siya. Balag utang ang trabaho. Ayaw na buhata, Joey. Dili ko gustong samok. Ako rin lagi siya likayan. Dagan siya gahilo ni mo no? Dagahan. Basta ko na ako lang kung siyang supon. Ay, Joey, nahadlok ko. Tingal ko sa iyang buhaton ako. Kunato. Kung dili ko masagot sa iyang gusto. Nahadlok ko. Sir, di patawag ko ni mo. Rangkahan ko ikaw. Naibabong uyab mo si Flora. O nakagusto ko niya. Nahibawat akong nanguyab ang Flora, sir. Yan ang isulti na ko. Wes, likayin na siya, ha? Sir, taas kong respeto ni mo. Kay anak kong amo. Amo na sa kunin mo, gago. Gago bitaw ko, sir. O mas magagog ko kung magsabok-sabok ka pang Flora. Tigalig mapatay pati ka. Tigalig gusto ka musulti si mga asawa. Na nanguyab ka sa uyab. O gusto mong himo ang kabit. Ha? Uy, pasidan anti ka. Ayaw binabuhat, ha? Wa pa ka masayo do. Unsay akong mahimo. Ayaw ko kagita. Ayaw siguro kagita, sir. Ayaw ko kaduka.
Tungod kay alang kang Flora. Anda mo patay o magpagkamatay. Eh, nga nung nang-resign man mo si Flora sa trabaho, Joey. May problema ba? Tiya, ato lang niya. Ang hanggaw nga Sir Patrick. Nanguyab ni Flora. Mao nga samtang wapo magkasa. Mursahin na Miss Flora. Uy, Flora, unsa man kini ka tinuod? Ha? Sulti, Flora. Mo na tinuot niya. Nanguyab siya ako. Ay, tingali bayagan na misinterpret lang nimo ang lihok ug ang gisulti ni Sir Patrick nimo, Flora. Hikitang tanan, nasayod gad ako siyang ninyo. Mani punto tiya. Gusto niya himong kabit si Flora. Mismo sa kutubangan. Yan ang giangkon nga. Iakuple kayo ni Flora. Tinuok ko. Mao na samtang nakapugong pa ko. Mamahawal Miss Flora. Kaya tilig, magkapatay ko dili oras. Oh, maayo kay niak ka na. Kumusta man ang imong pagpangitag trabaho? Pabalikon ko ba diya? Pasabiton ko mga requirements. Oh, maayo hinuon kung mauna. Di ka mabakante og dugay. Makasuod ka dayon og trabaho. Ako sa pa-apply yun si Flora tiya. Para magkauban gyapon ni. Bayag lalaki ng gapon ang gihire. To dahin Miss Flora tiya. Wa pa man mabalik, uy. Kaganihar mo to na ko bisugo og asin. Gibugatan man tingali sa asin. Oo. Ako siya kapason diya. Tingli na ba ito pagitag tindahan nga kapalitan? Pasinutan ang doon na tindahan din sa ato. Mas maayo pa. Kaganihar gid kayo to siyang nigawas. Wa pag yun mabalik. Ay mo 30 minutos na. Doon magtindahan akong diadto. Pero wa man si Flora. Ang ganyan babayan na. Tawagan ko ganito. Hello, Joey. Tiya? Ikaw lagi na sa cellphone ni Flora. Nana siya diya? Kay bupauli lang ko diya. Uy, wa pa siya dili, uy. Wa pa dito magtawag cellphone nga nilakaw. Dahil buong kong ang kisang cellphone isigig bagting. Ang iya man di ay, buha akong gitubag. Ginoo ko. Ikulbaan ko mayda. Sige tiya. Sige. Di ko pauli kung di ko siya makita. Bye tiya. Ginoo ko. Kusugin ko ba sa kundugan? May nanawag. Ang kisam ni number. Hello? Joey, nagitawag na ko. Ang pasa ko karon na yun. Pagdali, tahanlo ko. Asa man ka? Pasunti ka karon na yun. Asa ka pakita? Anong minumbag ba ka? Uy, sakit sa ka ba ha? Ikiha ko sa mong gibuhat sa kumbana. Ipabilang ko ikaw. Mas mayong una mo ipabilang mo kang bada mo dukirok. Unsi mo po ipasabot. Kaya di kita katakan na kuyab. O siya niyang nakikyo na. Gipukos niyang pasakay sa auto. O may nang gani. Kaya nakikyo si batang kuyab. Siya niyang iyagipahulong isa kilan tungkol sa topic. Nakikyo ang kuyab sa magdagan. Bidagan siya. Di na tinuod. Tumutumo lang na ihalap. Di na tinuod. Love. Huwag ka pag-hindi mausap ha. Pero nakakaso ni mo nga akong giariglo tungod kay love ko ikaw. O gamahan ka sa ako mag-anak. Kapag sobra ka na. Ipasalig ka na ako. Mag-usap ka na. Kadili ka na magbinuang. Pero nausap ka na sad. Manlugos ka na sa noonta. Magbuwag na ta, Patrick. Uy, dili na ko. Love. Ano ka bati ka, ha? Magkigbuwag na ko ni mo. Hayop ka! Mabuy ka! Ikaw ko na Miss Flora, mabalik lang sa pulang bato. Nang umagbalik, kay mo dili para na maong syudad. May nagani kay wa gid utang nahitabo sa kong Flora. Kapag karon na, nagkasalami o nagsabak na siya sa bunga sa mong gugma. Dinin lang kutob, more powers RMN. Mao ka mga hikalan kaagi ni Joey nga taga Pulang Bato, Cebu City. Adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni maong tulamanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kani nga dukaran ni obra o aton ni Elaine Bathan. Kunman, sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Mugunang ko sa pangan nga may 28 anyos, nagtrabaho. Itago na lang sad ang akong kumpletong adres sa Leyte. Unto emosyonal o personal kining akong suliran. Kabahin kini sa mong sitwasyon karon sa akong uyab. O sa plano sa mga ginikanan nako. Rayong hisabtan, ingon ni ini ang mga paghitabo. Ma, pa, mananghidon ako ninyo ba? Nga manabaho na lang sa ormo. Nga nung manarbaho ka man? Hindi pa man ka kumaka-eskwela. Paundangan man ka ko ninyo kay panahon nagkuman si Ralph nga akong manghod. Oo. Unahon tag pahuman ang manghod ni mo kay lalaki man siya. May mabuhay o pamilya. Pero wa ko mo ingon nga di ka mo human og eskwela ha kay babae ka. Dili pwedeng maminyo nga wa pay nahuman nga kurso. Kay ang nakalisod sa babae nga maminyo nga way grado, daog-daogo na niya sa bana. Ubos ang pagtanaw. Mao nga human gyud sa imong pag-eskwela, human gyud, ha? O lagi pa. Pero samtang karon nga standby pa ko.
Manarbaho lang una ko, para malingaw ko. Oo, nahala. Pero, wait daw ha. Magbinuan ka dito. Ayaw gyud pakawawi ang atong religion, May. Pa, Wag ko magdahong nga, tugtan ka sa imong parents nga mukuyod na ako. Aron manarbaho sa ormok, day. na, magunsam sa kus amo eh. Ngaw ka sa kwilingaw. Unya, nananghid kang Arman. Badiha oy. Iskot anong laki nga. Nagubas akong balatian. Ay, ala, uy. Wapanay ka ka-move on. Hoy, kini akong gibuhat, no? Part of moving on na ni. Pinahanan ko magpalayo, malingaw. Or malimot ko sa akong past relationship. Hala, no? Pas na lang giday si Arman ini. O manghinaot ko. Nga malimot ako sa tanan tali namo ni Arman. Kuntuan ako sa ormok, day Aris. Day, May. Ay, salamat kay out na ko. Magkapahuay na unya ko. Hi. Oh. Giatangan tagig ka nga out sa imong trabaho. Kaila ba ta? Kung tugutan nimong magkaila-ila ta. Ako ni si Jefferson. Mao na imong future husband. Future husband ba, eh? Ako pa ganing ipakita ni mga iyang profile pic sa FB. Arong katabangan ko ni mo kimbis. Kung maayo ba? Ay, gwapo siya, day. Nya, nanguyab na day siya nimo. Sa kadagayan niya nga atang-atang na ako, nga maot ko sa baho. Pag hatad-hatad ako din sa boarding house, ay nanguya na kita. Ay, sugta na, uy. Kay gwapo man. Uy, hello. Kana nabestihan ni mo, gwapo? Pero Taysa, mas manghod ba ni nimo? Oo. 4 years ang among gap. Pero mas matured pang manulti na ako. Uy, sana all. Mas batanon ang mauyang. Amaw. Bitaw eh. Nagplano na kung ako siyang sugpon. Kay basig sila magkatabang na ako nga. Makalimot ko sa kasakit nga gibuhat ni Arman na ako. Go! Kung nakagusto ka niya, ayaw pagapos sa imong kagahapon ni Armand. Kung masakitan kuno ka og laki day, laki rasad kuno ang makaamam sa kagngot-ngot sa samad. Char! Amaw. Salamat kami. Ngayon mo na kong gisugot. Hinaot hindi ko naman pasakitan, Jefferson. Kaya di na ko gusto nga manguyab na sa glain. Kapag kay pangitag uyab, uy, ngayon kasi nabot. O kung mao, magminyo na lang ta. Unsa? Iyusong akong uyab na ako, bisan og mas manghod pa siya na ako kupat ka tuig. Gani, mas siya pa ang nagdasa among relasyon. Buotan siya, mas sinabuton, o pinangga kay ko niya. Ang dali akong nakalimot sa una na akong uyab, nga nagpasakit na ako. Og nagkasabot ning mag-ipon, luyo sa kasayiran sa akong ginikanan. Bawal gyud sa among relihiyon, nga mag-ipon-ipon, nga wa kay kasal. Unya, Ingnan bitaw tiga sa urang pagkasalan lang ta. Kay may trabaho na ko. May trabaho ka. Mahal na to usa-usa. Mas wala ipaabot na to. gisultihan na ka, di ba? Nga di mo subot si Papa nga magminyo ko, nga di ko magkurso. Maong pabuton pala nga, mahuman ako mangudog eskwela. Nga, makapadayon ko sa pag-eskwela. Ug kung mahumanon niya ko, pwede na tayo magminyo. Loh, tugaya pa sa danaw eh. Aw, kung mao, dawato na nako ang maayong offer sa trabaho sa Iloilo. Ilo-ilo? Di kong kata magbinyo. O yan, na may maayong offer sa trabaho. Dawaton ko na lang. Pero nga, makatigom dayon ta. O gusto ko nga kung makatigom na ta, aw, ayun na intaw ko balibari nga magminyo na ta, ha? Jefferson? Oh, si Jefferson. Nag-text siya nga na-transfer na niya yung sweldo sa among savings. Ay, saan man ako ano eh. Nga seryoso na yung kanis siya magminyo na mi. O gusto niya nga sa susunod po na yun. Oh, si Papa. Hello, Pa? Hello, May. Kumusta naman ka riyan? Okay naman. Extra amping lang tungkol aning virus. Oo lagi. Ayaw kayo sige gawas, ha? Kuman trabaho, uli tayo sa boarding house. Opa, mo na akong gibuhat. Paulit din diris bay. Atod, nagkahuman na si Ralph sa eskwela. Ang ka-diferensya, dili pa makaboard tungod ining pandemic. Mao nga ikaw, pangandan na tingali o pananghidya sa imong gitrabahoan nga muundang ka na aron makapadayon ka sa pag-eskwela. Ha? Ikaw na ang sunod nga mo eskwela, May. Ugusbon ko, dili una magminyo, ha? Kung wa pa'y degree. Ha? Unsa? Mao ka na, Jeff. Pabalik ko na pag-eskwela ang Papa. Noon niya, ang plano ta nga magpakasal. Kuan ka nang... May, nagsakripisyo ba yung taon ko papanarbaho sa layo, ha? Nalayo ko ni mo. Aron nga magatigom na yun ta alang sa itong kasal. Giwis ko kung akong kinabuhin ining trabaho, nga lain man. Para sa itong ugma, ayaw to ko pakyasa nga magpakasal na ta. Jefferson!
Nga di ko sa kalibog kang panahon na. Naan pa, nga dugay ko nang gidadaki ng girl sa akong ginikanan, nga wa sila mahibaw, nga nagkaipon na din yan ang akong uyab, sud sa tulo ka tuig. Love na ako ang akong uyab. O dili ko gusto, nga mahiubos siya, o mawa pa siya nako. Nga akong pangutana mo kini mo sunod, una pangutana. Kung kamo ang niya sa akong bahin, gusto ba nga maminyo? Bisan kuno pa ko'y nahuman nga degree? 28 anyos na ko, o makigminyo na nako ang akong uyab for 3 years na. Ikaduhang pangutana, ganahan na gitanta kong magninyo. Apan di pa musugot ang akong parents. Kunya na ko no, kung may mahuman akong kurso. Apan ang saan man ako, nga love man kay nako ang akong uyab, nga gusto magpakasal nako. Katulong pangutana, nasakitan ako before sa past relationship nako. Ug di na ko gusto masakitan pa. Di na ko gusto nga mawa pa nako ning akong uyab karon nga seryoso nako. So bakon ko ka ang plano sa akong parents? Apan love sa nako ang akong parents. Ilipog jud ko. Kaupat o katapusan, dugay ko nang gihambin ang akong guilt sa akong mga parents nga wa mahibaw nga nag-ipon nami og tulog ka tuig sa akong uyab. Ito na kong peace of mind. Unsa may angay kong buhaton? Nakakinyang hustong higayon, nasultihan ko ang akong parents sa nahitabo na ako before. Palihog tabangig tambagi ko. Piniyang akong suliran, May. May nga mga sukintig paminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kanyo sa inyong mga suliran, mga kalibog gumunap sa kinabuhi, naghasol sa inyong una-una. Mahimo man kining punto medical, emotional, personal, behavioral, psychological, or problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal problem, pagkatambagan na sa kong partner, until now nag-social distancing lang gapon ni siya Attorney Bathan. Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka ninyo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. So, diri sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Magtatampo ko ng adlaw si May, 28 years old, taga Leyte raman eh. So, sigsilingan na ako sa sugod. Ipayang ipadala ni sa Facebook account, kining akong suliran, official writer's page. So, ako naging lubos-luboson ng pag-rate sa mga taga Leyte, no? Sumayong pagpaminaw sa taga Napantaw, San Francisco, si Ludigario Astillero, mga Mahinay, Daitol, Galano, Villacorta, family diya sa Duwangon, Liluan, Southern Leyte. Kung nagilista sa ni Jublak na tindagahanar ba eh. So si Jeffrey Castañares sa Pintuyan, Dennis Castañares, Engineer Marienet Castañares sa Libagon, Southern Leyte. So ang atong mga SB members diya sa Nahawan, di lang muna ako lang paspason kayo ha. Gipangluhan ni Vice Mayor Dr. Amelita Luib. Mga SB members, pulos ni sila mga honorable. Ibanez, Timkang, Bermoy, Armuña, Puerto, Lopez, Lapu-Lapu, Tagunon, Rodriguez o ang ABC President kasi Jublak Luquinte. The same is true to the Municipal Accountant Merasol Garces, Budget Officer Christine Campado, Municipal Treasurer Gaiso Timpo Lapitan, Municipal Engineer Sandra Pia. O nga atong barangay captain diya sa barangay Mainit, Pipi Galan, mayong pagpaminaw. Diya sa inyong lugar, nakaanak ko sa inyong lugar. Ang kining mga ubang barangay captain, sa sunod na lang po ni kayo, na mahurot na nga kong oras pagpang-greet ninyo diya sa Leyte. No? So madong pagpaminaw ninyo diya, labi na sa akong mga silingan diya sa sugod, no? Sa mga nagtrabaho diya sa Jisme, si Hilda Butad Malinaw, Pedro Bonador, Alex Dagaas, Melinda Butero, Luterte Family o Carmencita Turicampo diha sa Malupaw, maadong pagpaminaw ninyo diha. So sumasa na batay nato sa gisadrama, naundang sa pag-eskwela kay napauna og eskwela ang iyang manghod og nanarbaho na lang siya sa Ormoc City. Nakauyab siya og nag-ipon. Gitago niya ni sa iyang mga ginikanan kay bawal sa ilang relihiyon. Gusto na unta ang iyang uyab nga magninyo na sila apan gipasidan-an siya sa iyang mga ginikanan nga motiwas usa sa pag-eskwela sa dili pa magminyo kay paeskwelahon man siya sa iyang parents kung mahuman na ang iyang mga manghod sa kurso nga ilang gikuha. Hangtod na tuan na maasayin ang iyang uyab sa Iloilo. O gusto sa iyang uyab nga ining uli niya magpakasal na sila apan nahuman na sa eskwela ang iyang manghod ug siya na ang ipaeskwela sa iyang mga ginikanan. Naglibog siya kung mo eskwela o magninyo. She is now 28 and her boyfriend is 24. Gwapa ba ni si Mayday? Wawa, may tagaliti nga ni gwapa ba? Puros tagaliti, mas tagaliti, gwapo-gwapa na. I love my own, masaguro. So, muna yung nabati na ito ganun sa drama. Ako lang din paningkamutan, may nga matubag na ko ng imong pangutana, no? Kaya pareho ba taga Leyte, no? So, unang pangutana ni May, kung kamo ang niya sa akong part, husto ba nga maminyo bisan kung wala pa ko'y
mahuman nga degree course. 28 years old nako ug makigminyo nako sa akong uyab for 3 years na. Well, depende ha. 28 years old na ka. But ang ako pangutana, are you ready? Are you ready emotionally, psychologically, and financially? Daghan mga tao maminyog sa'yo ba? Away na human kurso, nga anong successful. Dili ba yan na garantiya na kay kalis diploma nga mahayahayang imong kinabuhi ha? Daghang kay kung kailang nga igor mong kapirma siyang suwat, pero adto pasinsiyo sa ilang ang mga maestro, mga ubang mga empleyado sa munisipyo ato niya. Mas daghan sa kwarta. Pareha ni John Ma sa Alibaba. May nga human ng mga kurso. Si Sharon Cunita, wala ka human college. Si Manny Pacquiao, I don't know kung school naman dito sa boxing, no? Na mga basketball players, mga tennis players na sikat kayo, daghan na kwarta. Nga na may eskwela mo goes down na ilang popularity, ilang skill, ilang pagka-athlete. So depende na ako if you are ready, akong balikon, emotionally, psychologically, and financially. Kung andam na ba ka nga magminyo, ha? Kung kinabitong mga atong practice, mga Pilipino ba, na ang atong kamagwangang anak, atong tagaan, obligasyon sa pagpahuman sa mga kurso siya, mga manghod, dili sayop ginaparan ako. Pwede sila mutabang, pero di na ilang obligasyon ng magpahuman sa mga iksuon, mga manghod. Ano itong daghan-daghan mo anak na di mo ka pa eskwela? Obligasyon na sa mga parents, sa mga ginikanan. Mga saba ko gamay ha. Kaya ano mang inyong sulisuro na inyong kamagwangan ng anak. Nganong daghan-daghan mo anak na di mo ka pa eskwela. So dili na siya sakto. Pwede siya mutabang, voluntary, but not nga compulsory gid siya nga mutabang. Ikaduhang pangutana. Ganahan na dudunta akong magminyo. Apan dili pa musugot na akong magginikanan. Unya na kuno kung mahumana ang kurso ang akong mga manghod. Apan unsaon man nga love man kaayo gud na ko akong uyab, gusto magpakasal nako. So mature naman mo, no? 28 na ka, imong uyab, nagbutang ring edad sa imong uyab. Taas-taas naman sad, no? So, kung stable na ka financially, bili akong balikon ng diploma garantiya nga madato kaning kalibutan na, nga maharuhay imong pagkabutan. Kung dili, ang imong paningkamot, daghang mga why diploma nga, mas daghang kwarta ka daghang diploma. So, depende na sa imong paningkamot. So, para sa ako, sakto na kasidad. Kung mahadlo kang mawa ni mong imong uyab kay labi na kituwa na sa Iloilo, sige, minyo mo. Ina nga, ngano minyo mo? Ina lang nga, ingon mas doktor ni Ubrang, magminyo na lang ko na mi. Para rin imong ginikanan masuko na ko. Okay? So, ikatulong ang pagkutana. Nasakitan ako before sa past relationship nako. Ug dili nako gustong masakitan pa. Dili nako gusto nga mawala pa nako ning akong uyab. Karon na seryoso nako. So pakon ko kaha ang plano sa akong mga ginikanan. Apan love sab nako ang akong mga ginikanan. Naglibog gyud ko. Okay, wala na pwede man ka mag-love sa mga ginikanan bisan og minyo na ka, no? So magkuan gyud ka. Yun ta examine sa mong kagalingon kung sakto na ba gyud ang imong inunta preparasyon, no? Adri ang edad sa mong uyab 24, ikaw 28, no? So you might belong to high risk prime kung manganak na ka, kung maabot na ka diri lapas na ka sa 35, no? So medyo pwede na tingali. Akong balikon, pwede ka man mapadayon sa pag-love sa mong ginikanan bisan kung minyo na ka. Okay? So ikaupat nga pangutana, ug katapusan. Dugay ko nang gihambin ang akong guilt sa akong mga parents nga wala mahibaw nga nag-ipon nami og 3 years o nag-ipon naman di mo sa akong uyab. Gusto kong magka-peace of mind. Unsay angay kong buhaton. Mao na kahani ang hustong higayon nga sultihan ko nga akong parents sa nahitabo nako before. Okay, sultihi siya. Sakto naman ka sa edad. Ha, sultihi. Okay ra gyud nga magminyo ka. 3 years naman day mong nag-live-in. So dili imo tanan ang sa gubang sa mga financial obligation sa imong mga manghod nga nag-eskwela. Ug kinsa man imong parents, at pagkanindot kasabaan ng imong parents ay, ingna nga kasabaan ko gamay ni Dr. Obra kay nganong ako may imong gipagasto sa mga suon akong nag-eskwela. Inyo nang katungdanan mga ginikanan sa pagpa-eskwela. Kung dili mo magpa-eskwela, ayo pagpanganak og dagan kay ma-pressure ang imong kamagwangan nga anak. Okay? So sakto man siguro tong akong punto personal ug emosyonal man nimo, wag nasakto gyud sa akong line of specialty kay nato sa wa man ibaw ako si Dr. Rene Obra, usa ko medical doctor. Ang line of specialty nako is in the field of psychiatry. So mao gani akong kung sa kuan pa line of specialty, no? Mao ni mga klaseng mga problema nga moabot sa akong clinic.
Alright? So gikan sa Chongma Hospital Pediatric Alumni Association, ang breastfeeding is per demand, ha? Ang breastfeeding is per demand. Ayaw patutya ang bata bisag mangayo ng bata, mahilak man na o maglimbag-limbag, no? So mao na, no? As needed lang. Okay? So maadong adlaw ninyo da sa mga tagaliti o ginaot nga aduna sa kamoy nakutlo ang mga pagtulunan karong adlaw. Ngadto dahil ni Gobernador Mian Mercado o Congressman Uging Mercado, maadong adlaw ninyo da Gob o Congressman. So ayaw mo kaikog og kaulang pagpadala sa mga sulat suliran kay kitang tanan adunay sulat or rather suliran sa kinabuhi. Ako mangkamot lagi ko makahatag og kloro kinabuhi sa inyong ipadala diri nga sulat suliran. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide katak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.